Sabihin mo si Christ, pagpasan niya sa cross, wala ba sa nagbagulbol sa cross. Gikan pang Pilato, ingon si Pilato, kinsa man ka? Anda ba ka muhimo nini? Inuglansang naka sa cross. Pag atubang pa lang nilang Pilato, dunay chance si Christ, pwede siya moingon, okay, sir, mo give up ako. Dili nako dayunon ang akong plano. Gitagaan siya chance ni Pilato nga dili ipadayon ang pagpalansang niya sa cross. Pero bisag gamay wala gyud mireklamo si Christ pagatubang ni Pilato. Ingon ni Pilato, kinsa inyong pagawson, si Barabas o kini Kristo? Misagit ang mga tao. Pagawsas Barabas, bahalag kriminal na, basta malansang lang na Kristo sa cross. Pagpasan ni Christ sa imong cross, kabalo baga kapila siya nahagba sa imong cross. Giluwaan sa mga tao, gibudal-bunalan siya, bisag asa nga bahin siyang lawas. Hubo si Kristong nagpasan sa imong cross. Ikaw man unta to, kita man unta to. Nibakta siya sa gitawag padulong sa Golgota, pila na kametros odtong tutok. Gikan sa buntag sayo, dipasan ni Christ, bantang kaysa sa mga tao. Imagine lang ko, di galegson, walay sapot si Jesus nagpasan sa cross. Perting ulawan ni anak. Tanawa ng mga drawing nga cross sa building, sa TV, ay naitabil ang lawas ni Kristo para dili kayo katawanan. Pero dili lang luoy tan-awon si Christ pagpasan si mong cross, gihimo gid sang katawanan sa mga Hudyo. Public siyang nagpasan si mong cross, nagpakaulaw sa imuhang cross, pero sukad wala niya gilamba ang imong cross ug miingon, dili nako ang akong apostoles nang wala lag kalit. Bisan gani akong disipulo bag-o lang naayos siyang balaten, walay miunong nako. Wala na buhata sukad ni Christ kay ang iyang bitbit siyang kasing-kasing ug gunahuna ang imong kinabuhi. Gi-give up din tanan ni Christ, ang iyang trono, iyang kinabuhi, iyang dungog, ang iyang pagka-Diyos ug pagkatao, ug wala gyud kaniya buhii. Hangtod sa Golgota, gikan sa pagtaop sa unang lansang sa kamot sa tong Ginoo ngadto siyang tiil, sa pagsagit niya nga pasayloa sila man o sila masayad sing gibuhat, wala ka nawala sa hunahuna sa Dios. Hangtod sa udtong tutok, mingit-ngit alas 3 namatay siya, wala gid ka buhii sa Ginoo. Kinsa ka nga mobiya og mutalikod kaniya? Uwan lang, pinansal, pag-ampo nga wala tubaga, igo ba na nga talikdan na to, pakigsaad na to sa Dios. Higala igsoon, walay makatandi sa gugma sa Dios. Usa ka singot nga gitulo ni Christ sa cross didto sa abog, dili kaangayan ni ana, pero tibuok dugo, tubig sa lawas si Kristo Jesus nahurot sa cross tungod lagi ni nimo. Unsay ikabalos nato, igalayg suon. Ato bang tiaw-tiawan? Usay magduha-duha taghatag para niya? Usay mo ingon ta ila na lang na ako dili ko available, busy ko nga pagkatao. Tan-awa daw ang imong kinabuhi. Kapila kahigayon ka hapit na mamatay tungod sa disgrasya. Pila kahigayon gibit-bit nimo ang imong anak sa emergency room. Nagsikag luhod-luhod, Ginoo ayuhan lang akong anak. Pila na kapakigsaad nimo na guba, wa nimo tumana sa Dios. Pila na ka prayer nimo gitubag sa Dios. Pila na kabutang nga wala nimo giampo pero maayo gyapon ang Dios imong kinabuhi. Kapila ka gidayungan sa ospital kay lumoy na kay mong lawas pero giluwas ka sa Dios. Tan-awa ang kaayo sa Dios imong kinabuhi. Dagag ebidensya nga gikan sa unahangtod karon nagpabilin sang maayo, bisan dagang higayon dili ta matinumanon niya. Amen. Bisag daghan tag guba nga mga pakigsaad, daghan tag mga
pagtalikod sa Ginoo, dagatag excuses sa Ginoo, wa sa naghunong pag-supply sa imong gikinahanglan. Timaan ngin anak kadako ang gugma sa Dios nimo, kay bisan ang iyang kamatayon, ang iyang kinabuhi, iyang nahatag didto sa cross. Dili na to na mabayran ug wala pud sa nagpabayad, pero naghangyo siya nga ihatag nimo ang imong tibuok kinabuhi niya. Amen. Ug nining gabi una higalig suon, kinahanglan ka mohimog desisyon. Para asa man din ang imong kinabuhi kung dili nimo na ihatag sa Ginoo. Kung dili ka iyas kalibutan, barog diha sa Dios. Walay neutral nga pagpangalagad. Kung nagsimba kag Dios, ludi ug biyahe si Baal. Kung iya kang Baal, halawa-hawa na sa church, luhod-luhod ditong Baal. Kung sitag pangtulisok sa mga tao, nagsayaw silang rebulto, din ipakita imong commitment sa church. Barog para sa Ginoo, guba ang crowd, sagit sa ngalan ni Christ, Kristohanon ko, ug willing ko magamit sa iyang kaymayan. Amen. Sundalo tang Jesus, dili lang ta anak sa Dios, sundalo ta ni Jesus. Ug ang term nga sundalo, walay comfort diha, igsoon. Walay duyan-duyan diha, igsoon. Ang kinabuhing sundalo nagasakripisyo hangtod sa iyang kamatayon. Amen. Kung wa kay nakita sa imong kinabuhi nga magamit ka, ihalad imong kinabuhi by faith. By faith, una nimong ihatod imong kaugalingon ang imong kinabuhi before ka muhatag sa ubang butang. O karon mohimo kag desisyon.